Yo guys, maligo may guys yang O, tara daw na. muli ang presto guys. Masay, masay kaliguan masay. Di bawal na maligo. Why dako? Wala. Berarti mo kung bilang kay mga tibo mo na eh. Sige na, Dar. Ligo na, Dar. Tawag ilis ang tukaw. Maligo na silang dagat, oy. Kaligo na ka diri, Dar na. Ikaw lang nagdumdum lang diri. Hindi mo kumain nagbalit sila ba? May hagdan diri. Gwapo dire mo lukso ba lukso. Ay, sulog na, Dador. Ha? Oh, tro. Ada. Bapo dari tu kay way balud. Katay no, may balon na. Gwapo mo mo daling kili to. Tay puro libre tu. Maligo may guys. Oy, follow mo sa akong channel. Nagalo. Yo pa sa YouTube. Teo Bador sa YouTube. Yo pa guys. Ayun. Mga bata ng mga Wala toyom dia. turay mga tuyog dito. Busog mandur. Okay ra na, sige. Hinay, diri agi. Buga. Hinay. Gi. Hey guys. Nag-brief. Dito lagi yung tato kay way balod. Ta. Balik ta ta. Balik ta ta. Tata tadi. Sirap pang gasolina. Hable deh, hable. What's up, brother? Laki na laki. Bak, mulai didi. Ambak mabaw kena. Dar, kuana sa dar, kuana dar. No?
May kape? Mga pe ko. Init. Mga pe ko. Nainit dito. Napoy. Wala ganda. Grabe ah. Sarap yung bangko ba? Lapyaw. Ay, fish pan. Aman. There. Hi guys. Yo. Na brace ko. Dili na sila kinahanglan og air pump kay tilapia ni. Niya tilapia. Lumahit ra ba daw na? Kuan ra ko dor. Isda. Lama itlog. Gawin sa ako. Muna ko. Ito na pa. Ito na ito. Ang kamot tiyo. Ayan, ako dyan. Sige, palupig ni isa. Awat mo na siya. Sir! Sir! May mga kamayo. Guys! Pasok na guys! Pasok na guys! Pasok na guys!